Mass sa ulog ni Reverend Father Jefferson Garcia. Matod pa niya sa iyang kabalandong sa iyang pagpaambit kaniya sa dayon ng Human sa Santos Elisa. Nga sa patanong ko siya, sa high school pa siya, dibuto na rin siya sa Divine Mercy. Gani, buhay pa to si Anhing Brother Stanley Villavicencio, si Anhing Silvestre Garcia, may nag-aabla kaniya nga mahimo siyang pare, si Father Jefferson Garcia. Kaya atong ihanay ang atong interview kaniya kay nanangin damata nga puhon ato siyang interviewon. Kunya sa alas 2 Santo sa alas 2:15 mo ganing worship din presentation. Ya sa alas 2 Santo sa alas 2 si Vicia mo ganing Prince Covers presentation ya joyful dance. Welcome moderators Sister Ilim, Sister Nina, Sister Luz. Sa alas 2 si Vicia sa alas 3 mo ganing praise and worship. Joy to the world. Sister Harvey, thank you for the blood. Sister Notice, goodness of God. Sister Harvey and Sister Notice. Bentley, Sis Rose. Sa alas 3, makanimura sa atong Divine Mercy. Anto sa alas 3, thank you Jesus. Ni Brother Lito Dawa. Alas 3 ko sa alas 4:15 dahil sa Prosperity Christmas tree lighting sa alas 4:15 mo kining hangtod sa alas 4:15 rapol sigoy na back sigoy na friends Divine Mercy gas sa alas 4:15 presentation na yun. Pag-isuon nga kita karon sa atong live video. Huwag ganyan gawayayo sa tawag na itong Grace of Mercy sa Latin pa Lady Misericordia. Silaw sa kaluoy sa atong pinulungan nga Binisaya. Worship, thank you Jesus Christmas gathering. O ni gipagayaw din ni karon na nakita na sa now, let us all welcome the Friends Movers. Salamat kay Ginoo nga kitagaan tag kinabuhi ug asa sa panahon nga A big round of applause to our Friends Movers. Mercy Gathering. Christmas Gathering. Napini diri sa Boots, 14 Mangga 2, Tayon, Diluan, Cebu. Friends of Divine Mercy. Pinagkuban na ni sa pulo ka chapters. Bilang kini sa Diluan, Konsolasyon, Dawi, part sa Cebu ay mga barangay nga sama sa Pasel. Maingon na dito sa Talisay, Pinadilia. May kong mga isuon, ining atong gathering karon ato ning paambit inaagi niya sa atong pagbasa sa Santos nga sulatan sa daang tugon ni Salmista David sa Salmo 103:8 sa Olohan 103:8 ingon sa Salmista David maluluyon ang mahigmao ng Ginoo. Sa pinulungan in English, the Lord is merciful and loving. Sa Latin pa, ingon nga, Dominus Misericordiae et Amans Est. Salmo 103:8. Ya, atong kaminaw na dapat dagdagan ako apel din sa mong kalihukan kay namanis malang kasulatan sa buhat Kapitulo 1, versikulo 14. Sa diyang atong Ginoong Jesucristo siya ka sa langit, human sa mabanhaw, buhat 1:14. Si Santa Maria, ang mga babae sa Jerusalem, nagtapok, nag-ampok, nagdaig sa Ginoo. Dato ba ay ining atong
magdampo karon. Ano ingon nga magapalangit kini nato. Kay sa Juan kapitulo 6 bersikulo 26 ingon man si Ginoong Hesukristo nga pagtigom kamo o mga kalanon nga dili madunot nga may magkahatod kaninyo, magaganoy kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. Amo ang gingharian sa langit. Sa to pati nga magihimo karon mangandam kini. Alang og tagana sa pagpuyo ngadto dito sa gingharian sa langit provided magbuhat kita ikabuto sa Dios diya sa ato paghimuto sa santos nga divine mercy. Pero ubay kita rin karon may ligog mga isuon dito sa lim unya kaniya karon may presentation sa ngayon nato nga sayaw ang dahil sa divine mercy. Kaya akong hinabihon ang sa katao nga mo gay nagdapit ka nako, nagdasig ka nako nga may apel din sa Divine Mercy, Prince of Divine Mercy. Ako ni kauban sa una sa buhatan sa gobyerno sa City Civil Discharge Office nga murag hikap yun ang kasing-kasing niini sa Divine Mercy sa Diyos ng Kaluoy aron nga maapil ko nining maong kalihukan karon din sa Liluan Tayod, Liluan. Ang yan nga si Sister Judith Cortez. Sister, mangutan na kung sa may nagapagda ni mo nga kining imong ibus-ubos nga igsuon si Padre Bascones. Ang kining tanang mga maayo, iya maginos Ginoo. Ay magsugot og sarili. Ang ako ra yung ako, mao nga akong kahuyangon ug kakulang sa kahigpitan. Sa may ko'y nagapagda kanimo nga imo magong ipapel ning Prince of Divine Mercy. Palihog Sister Judith Cortez. May hapon sa tanan para sa Sisters in Christ. Ang nag-guide din ako nga i-watch ko rin Divine Mercy Guidance nga ako invite si Ray sa makasosyo sa Friends of Divine Mercy para makakuha siya sa devotion ni Divine Mercy. Kaya ang gusto ko lang mo ikatapos ang devotion. Kaya di ba kayo kung suko si Sir Ray sa akong invitation. Ang imong kalipay nguna nga itong isaulog karon Gaudete Sunday. Sunday nga mag-rejoice, maglipay ta kay sa Isaias 9:6 matao man kanato ang balaang bata nga mo sa Senior Santo Niño. Panayon Sister Judith. Thank you kay Lord. Thank you sa tanan. Si Brother. Merry Christmas, brother and sister Friends of in Mercy. Christ. Friends of Divine Mercy. Dahil sa chapter. Thank you, Kita Lord. mga anak sa Diyos, kita wag sa Sa ato patay pa sa ninyo ang mga buhay kagaling Diyos. kung sa pari ganiha nga monthly kagaling na sa sunod ani iyo pa sa kutan sa natin. Oh, yes. Ang Friends of Divine Mercy. My Lord. Brother, ito na po yung Salamat kayo Sister Judith sa Ginoo pinagis manapol sa mga gabarin mga santos sa mga hilig sa langit nga imong bus nga igsuon niya naapil din sa atuang Race of Mercy Christmas Gathering din sa Tayon, Liluan, Cebu City. Kanya ato ang ilibot niya itong kamera para makita yun nato ang unsa kadagan sa bulog sa katawhan nga nibuto sa Divine Mercy. Salamat kayo Sister Judith. Bayon kayo kung manibuto sa Divine Mercy kung kayo maging sumunod. Dahil yun ang Diyos, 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 Eterno.